Ikaw ra ba jud akong gihuna-huna, ang gihuna-huna ni mama. Matag karon og unya. Ikaw ang kalipay og kusog ni mama na pimani na kanunay bisan wala si mama. Ug naa diri sa layo mahal kayo tika. Mahal kayo ka namo ni papa. Mama, salamat mama. Istorya siya. Mahal ko, ina, masakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. May yun to sir. Dili bala ni Shadin? Ni Shadin Dabal? Anak ni mo sir? Ay, kanisa. Ay lang ga. Na-video na ko ha. Kay namidri karon kay tungod sa ibang module. O module sir? Kani sa DepEd sir. Kamu siya na nakita lang dito sa kan ba module niya nga na po siya iwa na pasar sir. Mahal ko, ina, masakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Ito lahat para sa kinabukasan ko. Upang marating ang makulay na mundo. Saan ka man kaya magkakarating, wala kang dapat ikabahala sa akin. Kahit bata pa ako, kaya kong tahakin ang mali kong landas na tatawirin. Tinitiis ko ang lungkot at pangungalilan at pagkauhang sa pagmamahal mo, ina. Huwag kang mag-alala, gagawin ko'y tama. Tila kapalit sa pagmamahal mo, ina. Mahal ko. Pwede na repeat lang mo yung module. Kailan masaya ha? Okay. Namali, ato ba ito? Repeatan talangga. Ha? Saban? Itong subject kabalo ka usang subject ang napildi mo. Kisa may nag-answer sa mga module? Si Papa? Kisa man? Ha? Ano na? Si Lola dayang nag-school. Dili na, sa takadali. Ay, birthday ni Moron langga. Ay, happy birthday. Ano yan, tita? So, dali sa dili, landong oh. Wrong timing day. Wrong timing, kay- sa imuha. Kabalo ba nga na kay na kuan wala na pasa nga subject? Ano man to? Tubang lang. Tubang lang, dali. Makakapasaad to. Eh, ikaw na buho. Hindi para Ay, magitaan. sayang to, gwapa. Oh. Ano man to nga wala makakapasa? Ano man to nga subject? Tsaka subject lang ga. Ha? O, lisuran Gusto ka? Para makapasa ka, gusto ka tagaan ka ng mga books. Okay lang si mo ha. O, naadiri dami dala kay ang mga kuan man gud wala nakapasa na subject nga wala nakapasa. Amo ang tagaan og book. Lamig hatag books ni mo. Okay lang si mo ha. Nandiri sa sakyanan. Unya kung hatagan ka na og books mapasa na nimo. Study na ka. Study na ka. Mm. So, alin na. Tanaw sa nato yung mga books. Alin na.
Surprise! Happy birthday! Joke lang to ha! Happy birthday! Happy birthday! Surprise eh. Surprise ka! Kani ka kang... Aman gikan eh! Ano kang isa kahatag ni Mana? Ah, wala kang ulo. Isa man naghatag ni Mana? Isa man paminaw ni mo? Kasi Mama! Mama ni mo naghatag, ana. Happy 8th birthday, Shadin Grace. Love, Mama Bear. Oy! Wakalimot si Mama. Andiri sa ka oh. Dari sa ito kay kanin ko picture sa ni diliwa. Mama Bito eh. Para makita ni Mama. Panood layo, mo po yung ilis eh. Pailis ito ko alam Oh. ilis. Mao din ay. Sulti. Ay, hilaki mo. Walang kagwapa. Ika lang ka o lingkod pa? Tingin na. Yan, kagwapa, oy. Kantahan sa Ano ba? Smile na. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle. Salamat Mama Bito. Hey, happy birthday. So na yung message mo hang mama. Sawa na ko ha. So ana siya. Hi nak, palangga ni mama. Happy 8th birthday nak. Hinaot, daghan pang birthdays o katuigan ang moabot sa imuhang kinabuhi. Ug maayo permi ang panglawas na walay mga balatian. Ampo lang ta permi ni Papa God ha. Big girl na jud ka nak. Paglakaw ni Mama mag-running 4 pa ka. Karon 8 nakabuyag. Ug dakong kalipay og pasalamat ni Mama kay Papa God na gihatag ka sa amuan ni Papa. Na naami siya din karon na palangga kaayo namo. Og sorry kaayo nak na matag birthday nimo wala si Mama. Ikalima na nimo na birthday na wala ko. Hinaot, masabtan pa nimo si Mama nak. Og salamat di ay sa kanunay nga pagsabot nimo. Bisan og permi ka mo ingon na gusto na nimo muuli ko labi na karon sa imuhang birthday. Gusto po ni Mama unta muuli nak pero lisod pa karon tungod sa panahon, pandemic pa. Bawi lang si Mama puhon, magkauban data og kaluyan. Mingaw na baya kayo si Mama ni Munak. Gusto na ti ka makis, magakos og makauban. Samot pa jud akong kamingaw nimo kay tagdugay ta magka video call og tawag pod. Dili permi kay walay signal diha. Basta nak, amping lang jud permi ha. Ikaw ra ba jud akong gihuna-huna ni Mama. Matag karon og unya. Ikaw ang kalipay og kusog ni Mama na pimani na kanunay bisan wala si Mama og naa diri sa layo mahal kaayo tika. Mahal kaayo ka namo ni Papa. Og mahal kaayo ka namong tanan. Pagtarong og eskwela og salamat kay ninang kamot jud ka bisan wala ko. Ayaw na pagpabadlong sa ilahang Papa o Mama diha o Papa Undo kay big girl na baya ka. Basta nak, amping jud permi. Love kayo ka ni Mama. Pray always ni Papa God nak. So yun. I love you palangga. Hinaot nga nalipay ka karon sa gamay na surprise ni Mama. Kay imong kalipay nak, ako anang dakong kalipay. Ug hunahunaan na si Mama na si Big Bear. Og ampingin na ha, kay si Mama baya na, mao na imuhang makauban permi. I love you, I miss you. God bless you always nak. So yun, ito ang message ni Mama nimo. Salamat ni Mama nag-ihay si Mama sa. Ikaw sa may Ikaw, birthday sir. wish nimo sa imuhang anak. Ano dyan undang yung hilak yun? Kimingaw eh. Siyempre na surprise mi karon may kabalo gyud ani nya. Siyempre ako kasulis mo anak. Ani nga klase nga sitwasyon pasalamat ako. Sa akong asawa. Ako magkon kay magkakon. Salamat kayo. Nakahilak po.
Nya na kay message kay ma'am sir. Habit na. Ani may ginang nga tayo gihandom nga mga paningkamot. Talang sa ayuta. Salamat sa tanan. Katula? Okay. Sige, oh. sir. Sige, so ikaw lang ka. Unsa may message Ikaw, mo message kay mama. Yan, mama. mama? Message mo. Mama. Salamat mama. Klaro. Ano yan? Klaro. Istorya siya. Kay mabot niya ang video dito. Ano pa yung maingon siya ha? Na maghamping si mama na. Gimingan. Hindi nga na gini. Mingaw ka? Mingaw, si mama. Uli na. Paano ba sa mga picture kayo niya? Mawila ka na. Sige na. Wala na kailangan may istorya? Okay. Mingaw na jud kaayo. Ha? Sige lang mo uli na tupuhon. Okay. Nya ningon ba si mama magsayaw daw kag iskire. Ha? Sayaw ka? Eh gimingaw na ba ya si mama nimo? Wala na Harili. siya. Sige, picture na lang.